Alas 2:30 pa lang sa Biyernes sa hapon, Enero 10, gatusan ka mga deboto sa Balaang Bata ang nagpanon sa Basilica Minore del Santo Niño, lakip na ang kadagkuan sa Cebu City Government ug Sinulog Foundation Incorporated aron sa pagtambong sa Sinulog 2025 Opening Declaration Ceremonial Mass nga gipanguluhan ni Monsignor Roberto Boy Alesna. Gipahimugatan ni Monsignor Alesna sa iyang wali ang kamahinungdanon sa pagkahiusa sa mga sugbuanon bisan pa sa nagkalain-laing partido sa politika ug nagkadaiyang lakaw sa kinabuhi. Pahinumdum sab ni Alesna sa tanang magpapili ug magpasubli sa umaabot nga eleksyon nga ang kayuhan sa katawhan ang angay nga ipatigbabaw. Paliapot man ang midterm elections karong Mayo 12 mga igsoon, dili nato igsapayan kung sila buot pa nga mapagsubli o magpapili. Dili nato igsapayan kung ang unsa silang partiduha na hilakip o naisako. Apan ang atong pag-ampo alang kanila nga sa kanunay magmatinun-anon silang tinguha, pagpasubli, pagpapili, ubos na atong tuyo o tumong. Kay kayuhan sa ato mga igsoon sa dakbayan sa Sugbo o probinsya sa lalawigan sa probinsya Sugbo, ilang kaalagaran o makadala sila kayuhan. Gisundan kini sa opisyal nga pagbukas ni Cebu City Mayor Raymond Garcia sa Sinulog 2025. Sinulog Festival Open! This will be the biggest and the grandest ever in the history of the city of Cebu. We are expecting so many people to come. In fact, it can be seen sa atong contingents. Last year we had about 14 to 18. Now we have 45. Can you imagine? So mo na it's gonna be really a challenge for the city of Cebu to keep the peace, to keep safe the people. But we are very much prepared. Gipasalig sa mayor ang mas grandioso nga selebrasyon karong tuiga. Samtang napuno sab og pundok sa katawhan ang kadalanan gikan sa Plaridel Street o Gosmeña Boulevard padulong sa Cebu City Sports Center kon CCSC nga misaksi sa launching parade diin mipasundayag ang mga grupo sa sinulog dancers nga gikan pa sa nagkalain-laing mga tunghaan sa dakbayan. Gawas sa pagtambong sa misa, ang magtiayong Erna o Roque Brillo nga dugay ng deboto ni Senyor Santo Niño nigahin gyud sa ilang oras sa pagsaksi sa maong parade. Asoy ni Nanay Erna og Tatay Roque, hugot ang ilang pagtuo sa Balaang Bata labi na nga padayong nagmalampuson ang ilang gamay negosyo nga maoy nagsustener sa ilang pamilya. Nami kwan negosyo gamay, business nga gamay. Well, of course, ang paglambo sa among negosyo, although we started with a small capital, pero kaloy sa Diyos, sustain kami. Okay gyapon ang tod karon. Now every year, every time na isinulog, join gindi. Ako senior naman ko, pero we see to it nga naagid ni permi. Sa launching parade, dili lamang mga sugbuanon ang naghinam-hinam apan apil sab ang mga foreign tourist sama ni Russell Perkins nga gikan pa sa Montana, USA, kauban ang iyang anak nga first time nga misaksi sa maong kalihukan. It's very exciting, very colorful, very noisy. What are you most excited for the Sinulog 2025 activity? The parades, the dancing. Samtang alang sa sinulog dancer nga si Joseph Randy Ilaya gikan sa Abellana National School Dance Troupe, dugay na niyang damgo nga makasayaw sa sinulog ug karong Sinulog 2025 mao ang iyang ikaduhang tuig sa pagsalmot sa maong kasaulugan isip pasalamat sa Balaang Bata. Actually, this is my second time ever since I joined dance troupe here in Abellana, and actually it has been my dream to join these kinds of activities. A second reason also is that I want to continue my passion in dancing, and also a lot of offerings to the Santo Niño and my devotion also. Mas nahugyaw pag maayo ang kadalanan og literal nga misyagit og kusog ang katawhan human nila makita ang katahom sa mga Miss Cebu Queens sakay ang ilang tagsa-tagsang floats.
Sa opening salvo sa CCSC, espesyal nga gianunsyo ni Garcia nga dunay ipahigayon nga free public concert karong Enero 16 diin mo pasundayag ang Bisdak singers nga sila TJ Monterde, JK Labajo, And finally, we will have o KZ Tandingan. Taliwa sa kadaghang mitambong sa kalihukan, gihulagway ni Cebu City Police Office Director Antonieto Cañete nga nagmalinawon og hapsay kini. Pasalig sab ni Cañete nga hingpit ang pagpangandam sa CCPO sa seguridad alang sa Enero 19. Para sinulog yan palit will be swarmed by millions of festival goers, no, from other countries including local at saka international tourists. So we will have our full force officers na 3,000 PNP personnel, including of course the other agencies, other uniform personnel, and we will also deploy our COVID securities like the Barangay Intelligence Network. Now we have also more or less 500, and our force multiplier, no, yung mga civilian volunteers natin, more or less 5,000. Samtang gitakupan ang kagabhion sa naandan nga pagsayaw sa tanang grupo sa Sinulog Dancers sa gibantog nga I Love Cebu ug sa makapahinganghang fireworks display. Kini si Charles Retanal alang sa Sinulog 2025 sa MyTV Cebu.